hapon, mga higala ko diha ni Kristo. Maayong gabi, maayong buntag. Agad sa mabta ni ining ako ang Facebook Live. Ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Nanausab ang inyong alagad, si Brad Giancarlo Badinas. Makig-uban na usab kaninyo, nining pipila ka oras. Aron magahisgot na usab kita mahitungod sa mga doktrina sa ato ang simbahan nga Katoliko. Atong tubagon ang mga pangutana sa atong mga higala nga mga dili Katoliko. Kanang mga sagaran nilang mga ataki, no, sagaran nilang mga ataki dinhi sa ato ang pagtuong Katoliko, ato kanang tubagon base gyud sa balaang kasulatan. Kay ang Biblia man gud mga igsoon nagpahibaw kanato, no? Ngan si Apostol Pedro ang una gyud natong sa Papa nagpahibaw kanato nga pangandam kamo pagtubag sa mga pangutana mahitungod sa inyong paglaom. Sa ato pa gipahibaw na kita ni Pedro, ni Apostol Pedro, nga mangandam ta kanunay sa atong mga tubag kaya dunay mangutana mahitungod sa atong paglaom. Mana mga igsoon nga naot nga naminaw mo karon ug naglantaw sa akong programa. Unya sa di pa ta magsugod mga igsoon, ato sa ning ablihan sa mubuo nga pagampo kining akong live. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namo nakas pangalangit pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasaylo kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinuno alwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo managa kanimo. Bulan ka sa babae nga tanan, ug bulan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyampo mo kaming makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sinugdan karon sa gihapon sa katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Okay, maayong paglantaw ni Edison Di Edison Di Miguelo, maayong hapon bro, watching diri sa Dumingag, Zamboanga del Sur. Salamat Brad Edison, taga Dumingag, Zamboanga del Sur, no? Salamat sa imong paglantaw kanako Brad. Mga igsoon, ang atong topic karon nga pagahisgutan, no? Ang tema nga atong pagahisgutan karon mga igsoon, mahitungod ni ining kanunayng atakihon sa atong mga higala nga mga protestante mahitungod sa mga santos, no? Kaya nga atong mga higala nga mga protestante moingon sila nga ang ato kunong mga pagampo, mga pangalian nato, pagpangayo natong tabang atos mga santos, wala kuno nay kapuslanan. Kay ang mga santos nga atong gipangayo ag tabang, ang mga santos nga atong gipangsangpit, dugay ng patay. Nya moingon ang mga protestante nga dili na makatabang ninyo ang mga santos. Kay ang inyong mga santos sama nila Santa Maria, San Roque, San Pedro, San Pablo, patay na muna. Unya naman sa Biblia nga ang mga patay wala na gyud nay kahimuan. Wala nay mahimo ang mga patay. Sa ato pa, dili na makadaig, dili na sila makaampo, dili na makatabang ang mga patay. Kay patay naman kuno. Ilang gamiton ang Salmo 115:17. Mao nilang gamiton. Nagingon din ang patay dili na mudaig sa Ginoo, ni si bisan kinsa nga nanaog ngadto sa kahilom. Mao niya usa sa gamiton sa atong mga higala nga mga protestante nga ang mga patay dili na mudaig sa Ginoo, ni si bisan kinsa nga nanaog ngadto sa kahilom. Sa ato pa, ang patay dili na makadaig, dili na makaampo, samot nagdili makatabang. Mo na mingon ang mga higala natong mga protestante, ang kita kuno mga Katoliko nga nagsampitan ni Pedro Calungsod, nagsampit as mga santos sila Santa Maria, dili na kuno na sila makatabang kanatog ampo. Kay patay naman sila.
Ang Biblia nag-ingon ang patay dili naman na mudayeg sa Ginoo. Sa to pa dili na sila makaampo sa Ginoo aron tabangan ta. Patay naman. Mao na ang ilang mga hunahuna nga pagsupak mga igsuon. Nga ang mga santos nga atong gipangsangpit kitang mga Katoliko, ang mga santos nga atong gipangsangpit dili na kuno makatabang kay dugay ng patay. Sabay atong tubag ana mga igsuon. Ang atong tubag ni ana mga igsuon dili kana tinuod. Nga ang mga santos dili katabang nato. Makatabang gihapon nato ang mga santos mga igsuon. Bisan tuod patay na. Kay nga naman kay ang mga santos mga higala dili lang lunlun lawas, no? Tuod ang mga santos na ngamatay pero ang ilarang lawas mo ay namatay. Ang santos mga igsoon ang ilaharang lawas ang namatay. Pero ang ilang mga kalag wala mamatay. Tua atubangan sa Ginoo mga igsoon. Busa mga higala, kitang mga Katoliko hugot kitang nagtuo nga ang mga santos silang Senyor San Roque, San Pedro Calungsod, San Lorenzo, Santa Monica, bisan tuod patay sila, ang ilang lawas patay. Ang ilarang lawas mo namatay. Gilubong sa lubnganan, nadunot ang ilang lawas, pero ang ilang kalag wala mamatay. Ug mao ka na ang makadungog sa atong mga pangaliya. Mao ka na makadungog sa atong mga pagampo. Ang mga kalag sa mga santos. Nya, unsa may pruiba nato mga igsoon? Nga ang kining mga kalag sa mga santos, makatabang ka nato. Tubag mga igsoon, makatabang kaayo na itong mga santos. Kaya nga naman, kaya ang mga santos, bisan tuod patay sila, sa lawas ra mo'y namatay. Pero ang ilang kalag o espiritu, naa dito sa atubangan sa Ginoo. Sa ito pa naa sa langit. Naa ba na sa Biblia? Naa. Pinadayag, Kapitulo 6, versikulo 6, ngadto 9, atong basahon ang Biblia mga igsoon. O sa may pahayag sa balaang kasulatan mga higala, mahitungod sa mga santos. Niya pahayag sa balaang kasulatan kung ang mga santos wala bagyo'y kalag, patay bagyod sila totally, no? Atong basahon ang pinadayag 6:9. Nagingon dinhi, og sa diha nga siya nakaabli na sa ikalima nga silyo, akong nakita ilawom sa halaran ang mga kalag, tanawa ha, naa di ay mga kalag nga naa sa ilawom sa halaran. Ang mga kalag nila nga gipamatay tungod sa pulong sa Dios. Sa ato pa kini ding mga tawhana, mao ni ang gipamatay tungod sa pulong sa Dios, tungod sa ilang pagsangyaw, tungod sa ilang pagsaksi sa kamatuuran, gipamatay sila tungod sa pulong sa Dios. Sa ato pa mga martir ni, mga martir katong gipang ihaw, gipang sunog, gipang laog sa leon. Ha, mao ni ang nakita ni Juan nga didto sa ilawom sa halaran ang mga kalag nila nga gipamatay tungod sa pulong sa Dios og tungod sa pagpamatuod nga ilang gikuptan. Og sila misinggit uban sa makusog nga tingog nga nag-ingon, unsa ka dugay o Ginoo, balaan og tinuod nga dili nimo hukman ang ipanimalos ang among dugo diha kanila nga nagpuyo sa yuta. Tanawara? Klaro kay mga igsuon, ang mga santos dili sila totally good mga igsuon nga patay good totally. Buhi day ang mga santos mga igsuon, ang ilang kalag mo ibuhi. Ang ilara day ang lawas mo namatay. Sa to palaktod pagkasulti, ang mga santos o mga balaang tao, dili sila totally good namatay. Ang namatay ra gyud nila mga igsuon, ang ilaha ra gyud di ang lawas. Ang ilarang lawas. Pero ang ilang kalag namatay ba? Wa mamatay ilang kalag. Ang ilang kalag nakita ni Juan, dito nakita ni Juan ilawom sa halaran ang mga kalag niadtong mga gipamatay nga mga balaang tao. Niya sa ilang gihimo. Sa ilang gihimo, misinggit uban sa makusog nga tingog nga nagingon, o Ginoo balaan. Sa ato pa wa gyud di ay mamatay totally ang mga balaang tao. Kay do naman sila kalag. Nya karon kining mga kalag nga nakita ni Juan. Kining mga kalag nga nakita ni Juan, mao ni ang makadungog sa atong mga pagampo. Mao ni ang mutabang kanato ang ilang mga kalag. Kay nga naman, kay ang ilang mga kalag wa man mamatay. Ang ila ramang lawas mo'y namatay. Ang lawas ras mga santos mo'y nadunot dito sa lubnganan. Pero ang ilang mga kalag nakita ni Juan dito ilawom sa laran. O kung sa gibuhat sa mga kalag, unsa may giingon sa mga kalag,
og sila misinggit uban sa makusog nga tingog o Ginoo balaan. Sa to pa ang mga kalag sa mga santos wa mamatay. Kay ngano man, kay nisinggit pa man. No, misinggit man sila sa makusog nga tingog nga nagingon unsa kadugay og Ginoo. Balaan og tinuod og dili hukman kanimo ay panimalos ang among dugo. Sa to pa ang mga santos bisan tuod namatay sila ang ila ra ding lawas mo'y namatay. Pero ang ilang mga kalagwa di mamatay. Kay ngano man, kay nakita ni Juan ang mga kalag sa mga santos nagsinggit. Sa to pa wa na mamatay. Kay misinggit man. No? Kay kung namatay pa, dili na ni kasinggit. Pero nganong ang mga kalag sa mga santos nga tao, nganong nag-ingon man sila misinggit uban sa makusog nga tingog, meaning wa gyud ay mamatay ang mga santos. Ang ilang kalag may wa mamatay, pero ang ilang lawas namatay. Busa mga igsuon, kabantay mo kitang mga Katoliko. Bisan silang Pablo, silang San Mateo, San Juan, San Lucas, bisag dugay na silang namatay. Kabantay mo nga naay alam po unon nga moingon ta nga San Pedro San Juan Bautista iampo mo kami. San Mateo iampo mo kami. San Lucas iampo mo kami. Nganong nagpaampo man ta nila nga dugay naman na silang patay na? Kay tungod mga igsuon, kitang mga Katoliko nagtuo kita. Tungod niining teksto nga atong gibasa nga ang mga kalag sa mga santos wa gyud ay mamatay mga igsuon. Busa mga higala, ang atong mga higala nga mga protestante wa sila makasabot niya na. Ngano kuno kitang mga Katoliko mangayo pamantag panabang sa mga santos. Ngano magampo pamantas mga santos nga dugay naman na silang patay. Naa ba kununay mahimo ng mga santos? Nga patay naman na tubag naa ang ilang kalag. Doon na pay mahimo ang ilang mga kalag. Pero ang lawas sa mga santos mahimong wala na. Mahimong wala na mahimo. Mahimong dili kadungog sa atong mga pagampo ang ilang lawas. Kay patay naman ilang lawas. Pero doon na manggod sila'y kalag. Og ang kalag sa mga santos nakita ni Juan nga nagsinggit o Ginoo balaan. Liman kana. Wa gyud ay mamatay ang kalag sa mga santos. Nagpabilin gyapong buhi. Mao nay rason nga bisan to dugay nang nangamatay si San Pedro, San Pablo, San Mateo, San Lucas, bisag dugay na silang nangamatay, nganong nagpaampo pamanta nila. Nganong miingon pamanta, San Pedro ug San Pablo, iampo ninyo kami. Nganong nagpaampo pamanta nila nga dugay naman na silang mga patay. Kay duna day sila'y kalag nga wala mamatay mga igsoon. Nga diin nakita ni Juan ang mga kalag sa mga gipamatay nga diin na nagsinggit sila sa Ginoo. Meaning wa gyud mamatay ang mga kalag sa mga santos. Ang gitan-aw ras mga protestante, ang gifokusan ras mga protestante ang lawas ras sa mga santos. Tungod kay namatay ng mga santos, wala nagyoy mahimo. Kung wa pay nahimo nganong nagsinggit pa man sila, meaning naa pa di ay nahimo ang mga santos. Kay ngano man misinggit pa man sila sa Ginoo, Ginoo balaan og tinuod. Tanawara, ingon mo way mahimo ang mga santos. Naa pa di ay mahimo kay nagsinggit pa man sila sa Ginoo. Unya unsa pa man niya pay lain prueba ang mingon sila nga ang mga santos kuno wala na kunoy mahimo kay patay naman kuno. Sayop kana. Ang ilang mga kalag naa pa gyud mahimo. Ang ilang mga kalag naa pa gyud mahimo ug mao nay makadungog sa atong mga pagampo, mao kana sila ang mutabang kanato mga igsoon kay duna may mga kalag ang mga santos. Nya tinuod ba ang mga santos wala na gyud mahimo? Dili na tinuod ang mga santos wala na mahimo. Naa gyapon sila mahimo. Kay naa di ay kalag ang mga santos. O ang mga kalag sa mga santos wa na mamatay. No? Wa mamatay. Kung sabay pruiba nato ang mga santos bisag patay na makahimo naa gyapon sila mahimo. Niya Pinadayag kapitulo 8 bersikulo 3 ngadto 4. Ingon niya to mabasa mga higala. Og ang laing nga anghel miabot og mitindog diha sa halaran nga nagabaton og usa ka bulawan nga insensaryo. Og dihay gihatag ngadto kaniya nga daghan nga insenso. Aron siya gayud muhalad niini uban sa mga pagampo sa tanang mga santos. Liman kana. Ya ingon mo ang mga santos wa nay mahimo. Nganong nagampo pamalagi ang mga balaan. Sa to panaag pa di ay mahimo.
No, ay mo pag-ingon ang mga santos basta mamatay na wa na kunoy mahimo. Sayop na. Kay matud pa diri sa balaang kasulatan, mga pag-ampo sa tanang mga balaan. Meaning naa gyud ay pag-ampo sa tanang mga balaan. Nya bersikulo 4. Og ang aso sa insinso nga miabot uban sa mga pag-ampo sa mga balaan. Di man kana misaka paitaas sa atubangan sa Dios gikan sa kamot sa anghel. Sa to pa naa gyud ay mahimo ang mga santos. Bisan ang mga santos nga matay na naaga pud sila mahimo. Unsa may ilang nahimo? Unsa may ilang mahimo? Bisag patay na sila. Ang pag-ampo. Muna nga ang pag-ampo sa mga balaan ay mo pag-ingon nga ang mga santos wala nay mahimo basta patay na. Bisag na nga matay ang mga santos naaga pud sila mahimo. Unsa may mahimo sa mga santos? Pag-ampo. Naagyos Biblia. Bago pa lang natong gibasa. No? Gingon dinhi og ang aso sa insinso nga miabot uban sa mga pag-ampo sa mga balaan. Tanawa ra. Nagyud ay pag-ampo sa mga balaan. Nya moingon mo ang mga santos wala nay mahimo basta mamatay na. Naa pa di ay. Ang ilang kalag naa pay mahimo. Pero ang ilang lawas mahimong wala nay mahimo. Ang ilang lawas pero ang ilang kalag naa pa di ay. Naa pa di ay. Kay ang santos dili lang lunlun lawas, naa usab di sila espiritu o kalag. Mo na nga kaming mga Katoliko bisag dugay nang nangamatay ang mga santos pero nagatuo kami ang ilarang lawas mo'y namatay way labot ang kalag. Busa ang kalag sa mga santos mao kanay makadungog sa among mga pag-ampo, mga pangaliyo po, mga kalag sa mga santos. Ug mao kanay motabang kanamo mga igsuon panahon sa among mga pag-ampo. Tabangan kami sa mga santos kay gumikan kay dili man ang wa man mamatay ang ilang kalag. Buhi man ang ilang kalag mga igsoon. Naa atubangan sa Ginoo, nagaampo, nagahalad og mga pag-ampo alang natong mga buhi nga naa sa yuta. Hinaot mga igsoon nga masabtan kini sa atong mga higala nga mga protestante og please i-share ninyo kini akong live mga igsoon aron daghan pud makadungog nining akong live. Mo na mga igsoon unya sa di pa ta mahuman mga igsoon ato sa ning basahon kining naglantaw sa atong programa, no? Maayong paglantaw ni Vero Ranulo. Salamat sa imong paglantaw. Vero Ranulo, hi bro. Oh. Salamat brother. Jinil Carlo Resor oy sangay. Kumbati sangay. Wa man kamutambong sa atong Christmas party sa CFD Cebu, no? Karong adlawan nag Christmas party ang CFD Cebu. Sugod pag alas 8 sa buntag hantod alas 12, no? Nag Christmas party ang Catholic Faith Defenders sa Cebu, no? Unya wa man kamutambong sangay. Okay, Nals Kahal. Salamat sa imong paglantaw. Namakak na pud ning tawhana. Nagpadayon pagpanglimbong. Okay, wa ta manglimbong mga igsoon, no? Ako lang gibasa ang balaang kasulatan nga moingon man gud mo ang mga santos wala nay mahimo basta patay na. Di na tinuod. Kay ang mga santos lagi bisag patay na sila nganong nagampo pa man sila. Sa to pa na pa day mahimo ang mga santos. Kay naa day sila kalag. Wa katong mga kalag mo toy makadungog sa mga pag-ampo namo. Mo na ay mo pag-ingon basta ang santos namatay na wala nagyoy mahimo. Napay mahimo kay kung wa pa nay mahimo nganong nagampo pa man sila. Nganong nagsinggit pa man sila sa Ginoo. Ginoo, balaan. O tanawa, moingon mo wala nay mahimo ang mga santos. Naa pa day mahimo. Kay ngano man nagampo pa man ang mga balaang. Ang mga balaan nga naa sa langit, ang mga santos nagsinggit sa Ginoo. Mingon mo ay mahimo ang mga santos. Ang mga santos wala na ni mahimo kay patay na di na tinuod. Kay ang mga santos bisag patay sila lawas ra mo'y namatay. Ang ilaharang lawas mo'y nadugta pero naa day na salay kalag. Og ang kalag sa mga santos didto sa langit nagampo, nagsinggit sa makusog nga tingog Ginoo, balaan. Nya moingon kag walay mahimo ang mga santos. Kung wa pay mahimo ang mga santos, dili na unta na sila makasinggit sa Ginoo. Dili na unta sila kaampo sa Ginoo. Nya nganong nakaampo pa man sila sa Ginoo. Nagpasabot na nga ang mga santos naagapon di ay mahimo bisan tuod namatay sila. Kay ang namatay ang lawas sa mga santos, dili ang ilang kalag. No, kay ang kalag sa mga santos nakasinggit pa man. Meaning wa na mamatay kay nagsinggit pagod. Kay kung namatay pa na dili na nakasinggit. O niya, kanang gibasa sa mga laing reliyon, kanang Salmo 115, ang patay wala nay mahimo og dili na makadaig
referido na sa lawas, no? Lawas sa santos. Oh. Wala pa, Salmo 115:17. Nagingon din ang patay dili na mudaig sa Ginoo, ni si bisan kinsa nga nanaog ngadto sa kahilom. Di ba mao man gamiton ninyo mga protestante? Ang patay dili na mudaig sa Ginoo. Ang gipasabot diha mga igsuon, ang ilaha ding lawas. Ang lawas nila sa mga santos mo dili makadaig. Basaha ang Salmo 39. Basaha ang Salmo 39. Unsay gipasabot diha ni David. Sulat man gyapon ning David, Salmo 39. Sa may gipasabot diha. Unsa nga ginansya ang naa sa akong dugo, sa diha nga ako manaog ngadto sa bungaw. Ang abog ba mudaig kanimo? Kini ba mo pahayag sa imong kamatuoran? Tanawa. Ang gipasabot diha mga igsuon, ang dugo ug ang unod, ang abog sa tupang atong lawas. Kikinatong lawas ini kamatay ani mahimom ning abog. Pasabot ang lawas sa santos mao nay dili makadaig. Din makaampo ang lawas mga santos kay natural, kay patay naman ilang lawas, nadugta naman, pero naan ay kalag ang mga santos. Busa kanang mga kalag sa mga santos maunay nakita ni Juan didto ilawom sa halaran sa langit, nagampo, nagsinggit nya moingong kag wala nay mahimo ang mga santos, naaoy kay naa din na sila kalag. Ang ilang lawas maoy patay, pero ang ilang kalag buhi. Okay, hinaut na sabtan ni mo brother. Wala ko mamakak, igo lang kung nagbasa sa Biblia nga ang mga santos, ang ilara lang lawas mo namatay, apan ilang kalagbuhi. No? Ang inyo gong nasabtan god brad, ang inyo ramang gungkitan aw ang lawas ramang gos mga santos. Basta patay ng santos, wan agyo na, wala nagyoy mahimo, wan nagyoy nada. Sayop man na, kay ang tao dili ran lunlun lawas, naa na sila kalag. Busa bisag namatay ang lawas mga santos, lawas ramoy namatay, pero ilang kalag nagpabiling buhi, nagsinggit sa Ginoo, nagampo ang mga santos, mga igsoon. Busa ayaw mo pagingon ang mga santos, wala nay mahimo. Oy, nagampo pa man gani, nyamingong kagway nahimo. Okay? Salamat. Niya, maayong paglantaw. Vero Ranulo, pa-shout out bro. Salamat. Juvenil Optinal Nob, salamat sa iyong paglantaw. Bro Hal, Free Tautan, salamat sa iyong paglantaw. Afternoon bro, salamat. Apir Pagusan, unsaon pagampuan na nila bro, nga patay naman na. Tanawa ra, giingnan na bitaw tikaw. Ang ilaha raging lawas, maoy namatay, pero ang ilang kalag buhi. Nya, nagampo ba ng mga kalag? Nagampo basaha sa Pinadayag 8:4. Ang mga balaang tao, mga santos, nagampo sa Ginoo. Nagsinggit pa mangganis Ginoo. Ginoo, balaan, matinud-anon ka. Nagsinggit pa manggani ang mga kalag sa mga santos. Nya moingon kag dili ka ampo. Basaha ang Pinadayag kapitulo 6, bersikulo 6 ngadto 9 og Pinadayag kapitulo 8 bersikulo 4. Ang mga santos nga naa sa langit, ang mga balaang tao nga naa sa langit, nagampo sila sa Ginoo. Nya moingon kag dili nakaampo ang mga santos, makaampo gihapong mga santos bisag patay sila kay naa man sila'y kalag. Ang ilang kalag buhi man, pero ilang lawas patay nadunot, pero ilang kalag buhi, ang ilang kalag mo'y nagampo. Okay? Julius Sens, Venerable Teofilo kamo, pray for us. Salamat brother. Okay, kitang mga Katoliko nailad ragyud ta sa mga pari. Una-huna ragyud na ni Mukol Gerald Francis Nibriha Abilya, una-huna ragyud na ni Mukol nga giilad nailad tas pari. Una-huna ragyud na nimo. Una-huna ragyud na nimo. Ikaw mo'y nailad sa Sabadista. Kay nahimo man kang Sabadista, giilad ka sa mga Seventh Day Adventist, no? Giilad ka sa inyong pastor, no? Dili ang pari mo'y mangilad. Kay ikaw nahimo man kang Seventh Day Adventist, giilad ka sa inyong pastor. Kay kung wa pa kag ilara sa inyong pastor, di ka mahimong Seventh Day Adventist. Magpabilin ta kas Katoliko, busa ikaw mo'y giilad sa pastor. Kay kung wa pa kay ilara sa pastor, di ka masabadista brad Gerald Francis. Ako pa nimo brad Gerald Francis, may pamubalik kas Katoliko. Kay kana imong ngalan na sa usa ka santos, Francis of Assisi, no? Muna brad. Christian Tunakaw, salamat sa imong paglantaw. Okay. GB Vons Ilustrismo, salamat Brabuni. Elias Mahilom, salamat sa inyong paglantaw. Julius Tamulon Traya, salamat. GM Dagaraga, salamat sa inyong paglantaw. Kuyaw day ng inyong langit brad, kay ang kalag dito naguol kay naghangyo sa Ginoo aron manimalos. Wa di ka kabasaan na brother, no? Imo ding supakon ang Biblia. Imo ba ding supakon ang Biblia, no? Imo bang supakon ang Biblia?
pinadayag sa size 9. Sa gingon din og sa diha nga siya nakaabli. Gingon din, sila misinggit uban sa makusog nga tingog nga nag-ingon, unsa kadugay og Ginoo. Balaan og tinuod nga dili nimo hukman og ipanimalos ang among dugo diha kanila nga nagpuyo sa yuta. Tanawa ra? Imo ba din ang supakon? Ang mga kalag nagsinggit ngadtos Ginoo, nya moingon mo ang santos kung patay wala nagyoy mahimo, napay mahimo nagsinggit pa man ganis Ginoo. Kung wa pay mahimo, nganong nagsinggit pa man sila sa Ginoo? Meaning naapay mahimo ang mga santos. Nya moingon sila la, kuyaw din imong langit, kuyaw din ning daing inyong langit brad, kay ang mga kalag dito naguol kay nang hangyo. Way mabasang naguol Way mabasang naguol. Nagsinggit lang sila sa makusog nga tingog. Wala wingon naguol. Imuhara na brad wana sa sitas nga akong gibasa. Akong gibasa way mabasang naguol ang mga kalag sa nasa langit. No? Mao na brad ayo po niyang akong gibasa brother. No? Mao na inaot nga masabtan ni sa atong mga higala. PG Kiss Talaba. Salamat from Jinsan Hair, shout out bro. PG Kiss Tabuala. Talaba. Chris Renquist Rosauro, maayong hapon brad, God bless. Inyong langit puno sa kasakit. Hunahuna ra na nimo brother. Sa akong gibasa way mabasa diri ang langit puno sa kasakit. Ang mabasa dinhi ang mga kalag sa mga santos na nagsinggit sa Ginoo. Kung sa singgit nila, Ginoo, balaan og tinuod nga dili nimo hukman ang ipanimalos ang among dugo diha kanila nga nagpuyo sa yuta. Mao nang ilang gisinggit. Wala moingon nga ang langit puno sa kasakit, imuha ra gyud na brad. No? Way labot ang istasyon. Imuha ra na way labot ang kapitulo bersikulo ana. Kay ang gibasa na ko nga kapitulo bersikulo wa gyud mabasa. Ang mga kalag nga naa sa langit puno sa kasakit. Unahuna ra na nimo Julius Tamulon Traya. Kaya ba nimong supakon ang akong gibasa? Imo bang supakon ang akong gibasa? Nga ang mga kalag sa mga santos nagsinggit sa Ginoo? Kusog pa man gani nga singgit? Misinggit uban sa makusog nga tingog? Nya moingon mo ang mga santos basa patay wa na gyud mahimo? Kung wa pay mahimo dili na tani kasinggit. Ngano nakasinggit pa man sila? Meaning naa pa na sila mahimo. Mo na inigbasa ni pinadayag 8:4 ang mga balaan nga naa sa langit nagampo sila. Sa to pa naa pa day sila mahimo. Kay nakaampo pa man. Okay, hinaot masabtan ni Julius. PG Kiss Talaba, St. Jerome said, ignorance of the scriptures, ignorance of Christ. Ignorance nga isdi dili na inosente. Imbis magsabi ng ayo og hustisya naguol daw. Okay, salamat brother sa imong paglantaw. Salamat. Ako mamatay akong kalag buhi, dili gyud kaminyo og lain akong asawa kay buhi pa man ka ang akong kalag sastang guula nako ana oy kung magminyo akong asawa og lain. Okay, hunahuna ra na nimo brother. Way labot ang balaang kasulatan anang imong hunahuna. Kanang imong hunahuna imo ra pud na way labot ang nahasulat sa Biblia na. Okay? Dagang salamat sa inyong paglantaw kanako. Salamat sa 7 viewers nga naglantaw kanako. Please i-share ninyo akong videos kung doon na mo'y mga GC. Please ayaw mo kalimot sa pag-like sa akong FB page Katinawan sa Pagtuong Katoliko. Ang picture niya kanang simbahan sa Roma. Nya ayaw po mo kalimot sa pag-like and follow sa FB page sa Yagyagan sa Kamatuoran. Huwag po mo kalimot sa pag-subscribe sa YouTube channel sa 57 Pilans 57 CFD YouTube channel. Please subscribe. Og sa Yagyagan sa Kamatuoran YouTube channel. Please subscribe. Og ikatulo ang Julius Warrior YouTube channel. Please subscribe. Og sa G1 Passionis YouTube channel. Please subscribe mo. Okay, tinuod ko na nga buhi ang kalag bro. Kay kung unsay atong iampo dunggon jud. Sakto sister, dunggon jud. Kay naa man sila'y kalag lagi. Ang ilang kalag buhi man. Tuwa man sa langit, nagsinggit pa gani sa Ginoo. Meaning buhi ng kalaga oy. Pero ang ang lawas sa santos mo'y namatay. Pero dili sabton tungod kay namatay ang mga santos wala na gyud mahimo. Naa pay mahimo oy. Unsa may lang mahimo? Mga pagampo. Nya nagsinggit sa Ginoo, nya moingon hinon way nahimo. Mo na isod sa inyong unahon ha. Mo na isod sa inyong utok kung nahaw nag-alimpatakan. Okay, daghang kayong salamat sa inyong paglantaw kanako. Inyong ubos nga lagad Brad G. Carlo Barinas manamilit kaninyo. Tagbo tapuhon ni natong programa ang Katinawan sa Pagtuong Katoliko. Ang Dios manalangin ka natong tanan. God bless. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Bye-bye. Merry Christmas ka natong tanan.